So sa ka Drama presents Handumanan So sa ka Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Cebu City ang at magtatampo nagdasangan nga Cindy. Unsa man din ka importante imong isulti, babe, nga dili man ka mosugot ni sa cellphone na ta magstorya. Cindy, Murag, seryoso na ginida. Gitawag naman yung kunin mo sa kong pangan. Unsay problema? di na ko. Unsay dili na ka? Ato na yung undangon. Tayo pa. Nakibuwag ka? Oh. Kaya sa tinawag lang, huwag ko'y kalinaw sa itong relasyon. Nagsigil kag laag. Sikag inom. Nagsulti unta ka nga dili ka ganahan, ana. Pwede na mag... Dili na. Di na ko. Magbuhan na ta. Unsa? Day, sakto na uy. Ay, napagsigig hilak. Wala gyud ko makasabot niya, day, uy. Kung love ko niya, sultihan unta ko niya kung problema, samtang sayo pa. Dili ka diha na siya musulti na ako kay tungod kay makigbuwag na siya. Wala ko'y chance nga mag-usab. Andam ako mag-usab para niya ba? Uniyon sa unta man na. Nga dili naman kitsi ganahan. Ako pa nimo, ipakita ang andam ka mausab. Unsaon man ako? Mag-usab na ka. Dili na ka magsigig laag. Dili na ka magsigig inom. O gadto na unya na i-apply sa lalaki nga parang gyud nimo. Day. Blooming na lagi kay karon, Cindy. Pero may managod. Karon pa day ka? Karon po ko kinagbalik nimo nga smile ka. Sukad nga nagbuwag mo ni Oops. Dili na ako gusto makadungog sa iyang pangan. kay masakitan ka. Jason, Dini pa lang unta ka sa kamaong mo pangga. Di kita ka masakitan. kinsa man ko no? Naapaday lalaki ngayon ana ron. Napoy. Ako day. Ha? Sige dayon. Hataging chance. Ha? Day, wa pa gani may makaila sa usag-usa. Huna-huna ha. Nilungtad gani ming Brian nga 5 years ang among relasyon. Pero nagbuwag kag gihapon mi. Unsa na lang kanas Jason? Day, wa na sa gidugayon, uy. O basta pa, lahi si Jason. Lahi si Brian. Ambot lang. Wa ko kay baw kun work baka mi. Dili ni mo mahibawaan kung dili ni mo suwayan. Day, Sige na. Buutan mo sana si Jason. nahibaw man ko ana ba? O gani, gaan kayo akong pamati basta mag-uban mi. Naaraman din na. Sige na. Sugta siya kung mamuyab siya ni mo. Day, Tinuod, gisugot ako nimo. Jason. Yes! Nahibaw na ka ha. Ayaw gyud ko pasakit eh. Kaya wa ko kahibaw kun kaya pa ba na akong mudawat og laing sakit stukan. Di lagi. Panggaon ka, Cindy. Salamat, Cindy. Di na ko kalimtan nining lugar, ha. Nga di ko ni magisugot, ha. I love you, Cindy. I love you too, Jason. Paspasa sa adlaw, love, no? Pero sa palang ganitong nanguyab ka, niya karon 3 years na ta. Love. Jason. Oo, love. May gisulti ka? Ganin nara. Masaman? O niya nata magstorya ko na. Maibot na ng naong ni mo cellphone. Ganin nara makasi katubang ana. Nalingor gani kong tanaw sa mga reels. Tagsa na lang gani mag-abot ang atong day off. Wa pa gid ako imo atensyon. Kayo siyempre gusto ni mo, Cindy. Diha ni mo magtuyok nga kung kalibutan. Dili ba gud angay? Ang buti mo eh. Kamay butang padakon man ni mo. Asa man ka? Muli ako. Jason!
na siya problema, day. Uy, unya, gusto siya malingaw. Ayaw na siya palabig overthink good. Dili, day. Tulo na mi katuig. Ug sa ako na ilhan niya, dili sa ingon ana. O sa gani sa iyang ganahan niya sa mong relasyon kay dili mi magsigatubang cellphone. Kay mag-focus sa usag-usa. Unya karon na usab na gid siya. Day, sabta lang una siya. Istoryahin ninyong tarong. Ikaw nung stress kay ka. Magbartaw niyang gabi na, maglaag ta. Day, naibaw-baw gyud kag nagbag-o na ko ha. Wala ko magsigiglaag ug magsigiginom. O di ay no. Buta naman di kaayo ka. So, ano sa kay problema ni Jason? Ambot lang. Pero sa man na, mahibaw-an na gid unya na. Di ko makanharon sa inyo. Nga naman, Sa iwing mga kaugma sa akong pamilya. Mag-outing niya sa North. kamura? Oh, di lang ko mga dani mo kay sa'yo para ba ka mo duty ning sunod adlaw. Ako, nakaliyog na kundaan. Unsa? Nganong wa man ka magsulti nako? So, ibig nila sa dani mo. Pamilya na ko nga kong kuyog. So, may problema ni mo, ana. Bantayan yung ko ni mo. Jason! Wala gyud ko makasabot ni Jason, day. Dako na kay siya kausaban, uy. Unsa may problema niya? Unsa may problema na mo? Magsige na lang magibig away. Wala gyud ko makasabot na mo. Day, pagbakasyon ka mong duha ni Jason. O dito ipang storya imuhang unsay problema ni mo niya. Kanang magka-istorya mong tarong ba? Kung unsay gyud problema ninyo. Tanaw ni mo. Naapa kay chance ka ba okay, mi? Oo, uy. Basta ihatag ang tanan nimong pagsabot. Day. Oh, nakabakasyon kita unta. Lagi. Mao ginigi kinahanglan nato. Mag-enjoy kita rin, love, ha? Sige lab, magpalit ko beer. Minom ka? Sige. Naglain man ang ako. Oh. Love? Asa Miss Jason? Tuwara di sa Therese. Naginuktok. Kalawang pa niya na una. Wato na lang ako siya nga masulog balik. Ang sa Miss Jason? Hapit naman mag-usa ka oras sa Therese. Ay, pura man kong way kaubalan niyo eh. Paita. Unsa man ni siya? Napugos lang ang magkikauban ako din eh. Ay, kung wala siya gusto, mas may pagbulakaw na lang ko. Ato kong mutiwas og inom sa bar dool din sa magistayahan. Nalipong naman ko eh. Grabe ka, Jason. Bisag usa ka chat man lang, huwag yung ka mangita na ako. Or basi mo ka makapantay nga nilakaw ko. Ingon ana na ba lang yung kakaway pakin ako? Nalipong na ko. O balik na lang ako sa mong room. Good morning, Jessica. Salamat kay balik ka. Jessica? Kinsi Jessica, Jason? Ha? Jessica! Ikaw mo si Kinsa? Ngayon na mo ka sa mong room. Maning... Nasaan ka? Hala, sorry. Hala, sorry kit kayo. Huwag mo kayo paggabi igod. Sorry kit kayo, ha. Okay na. Ay, ikaw kung si Jessica ka. Wala ka na siyang balik. Tempa, gilayasan kasi mo uyab. Oo. Iwag ka sa gabi kay... Di nagit ko na siya. Kaluoy. Ikaw, nga nagsulom siya. Huwag sige sa si Jason. Sakto, si Jason. Ato na ko. Patay, masig nagpaabot na to na ako. Jason, di anak ko.
na iyang bag. Gibiyaan ako niya. Hello? Kinsa ni? Ang nag-rent sa room ngayon kikatulog gabi. Ay, bilhin mo pitaka din eh. Gani kay, na-number ni mo din sa mga ID. Balik ko na ako. Salamat. Oh, sa ato pa. Pareho ulit ang gibiyaan. Oo. Sakit tao eh. Oh. Napagkila ko eh. Gabi pa lang kung sa atin ka din eh. Ako pa mo. Ano pag-uukod niya? Kaya ka naman kayo kunana nga lihok sa lalaki. Wala na gusto. Na. Hihok mo sa mo. Ito pa naon, pero maray tinuod, Sandy. Maong ako, hindi na ako mamugos ni Jessica. Kaya mga tao nga wala na gusto, mubiya gina sa saong panimugpugong. Maong ako pa mo, buhi na lang. Earl. Murag mo sa na angay, Cindy. Nga magbuwag na kita. Dili na sa kumamugos ang kagalingon ni mo, Jason. Salamat. Wala ko mahibaw nga, no? Pero, hinay-hinay yun nga, wala ko makasabot sa akong gibati. Di na ko sure sa akong feelings ni mo. Okay na. Nakasabot ko. Ug mao ni ang gustong desisyon para natong duha. Bye, Jason. Cindy, Minahal kita ng tunay, ngunit ang sabi mo, Sakit man, pero nahibaw ko nga mauni ang saktong desisyon. Kay samot kasakit kung magdugay ang usa ka relasyon, pero dili na mo malipayon. Blessing in disguise ang among pag-abot ni Earl. Kay tungod niya, nakarealize ko. Karon, malipayon ko bisag single ko. Ug wa pa sa akong hunahuna nga entertain og mga lalaki. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kito mga hikalang kaagi ni Cindy nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga regulahan, mas mabuti pa. Handu mana sa ka awit. may ngalaw kaning tanan nga mga suking tigpabinawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kagi. Ako si Jojo, sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan through the years. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Meron kining sa kalalaki nga taga Milanelia, Cebu. Ang ganun matatampo, nagdasangan nga Jojo. Wa lagi taon ko magbinuang nimo. Naibaw ko may babae ka? Easy. Usa pa. Husto na. Sabi mo, napulaan na kikuha na yung atong relasyon. Huwag kay salig na ako. Puros na lang kang pagduda. Tungkol kay mo imong ipafeel na ako? Tungkol kay huwag kay salig na ako. Makigbuwag ko nimo. Unsa? Huwag kang kadungog. Makigbuwag ko nimo. Di na ko. Sus, totoo bigil ko ba nga kamo na gid sumisi mo kadayon kay since high school gud mo. Mahal man ako siya, bay. Pero, ginalang gina ko magbantang niyang pagkasilusa ng awas lugar. Basin karon na sa nayong gibati oy. Basin makabalik ka mo pohon. Makigbalik na tingali ko kung mausap na siya. Bay. Nak, ang babae nga magselos, buot ipasabot ana, mahal lang yun kaniya. Kasabot man ko ma. Pero dili sa maayo nga sigihon ko niyag duda kadadlaw. Matuok naman gud ko. Ay, unya-unsaon man ha. Dili na gid kaniya. Ambot ma. Mahal pa mo gid ako siya pero
Pakibalik ko tingali ko niya. Basta mag-usap na siya. Jojo. Bay, nakitaan doon ako sa Mixi sa ospital pag usang adlaw? Ha? Hospital? Oo. Ikan doon siya nagpa-check up. Mau ba? Nga naman ka. Doon na siya sakit? Ang wala sa kong mga pangutana. Pero kung yoyos yun ka, tawagin na siya. Sige, bay. Salamat. Magita ka. Sige. Asaman. Niya. Pregnancy test? Oh. Mabdus ko. Missy. Pag usang adlaw, nagpa-check up ko. O gi-confirm gid sa doktor nga mabdus ko. Okay ba sa ako pagsulti sa mama ani? Ikaw. Andam kong natubang nilang mama ni mo, uli papa ni mo. Tinuod ka? Oh, Missy. Ang kumayamahan sa bata, mao nga obligasyon ta na mo sugod karon. Salamat, Jojo. Isaad po na ako nga mag-usap na ko. Ako nagkontrol na ako pagkasalaw sa... Lauman ko ka na, Missy. Uwa ba ka nagbahay nga na mabdus ko? Nga magbahay man ko. Kaya napugos makagbalik na ko. Missy, bisag ka no sa wa magibawa ang akong pagmahali mo. Napuno na gyud ko. Napuno ko sa atong nga pagsige nag-away kung kay pirmi ko ni mong tudahan. Wa mo kailang babae god. Naibaw ko. Ug sorry kung nagsige kog tutan ni mo ato. Sayop kit kayo to nako. Nga na sige, talimtan lang to na to. Ang importante ang karon, okay? Mahal kayo di ka, Jojo. Mas kay ka, Missy. Ingo mo lang gumabot ang anak. Jo, sakit namin akong tiyan. Mga anak naman tingali ko. Ha? Sige, day. Andamon ko lang kayo tangin mo mga gamit. Unya, nadulog dito sa ospital, okay? Pagdali, Jo! Jo, ayaw lang kalain ha. Doon naman ko ko'y nabantayan. Nga, unsa ba? Nagkadugay ba? Nagadako ang inyong anak. Sa akong tanaw, no? Mura ko ang mag-iimo? Nga, unsay buti mong ipasabot. Ambot lang. Dili ko gusto magduda, pero maugilay akong nabantayan. Hinaot lang unta nga nasayop lang ko. Ma, di mo kumay mo sa kisulti ni mama eh. Nausam ko. Jo, lagi ka matuog. Yan naman ka. Doon din nakasamok ni mo. Oh, waman. Sige na, katog na. Dali, dali. Gagos na ako. Sige na, piyungan na ni mong mata. O trabaho para baka ugma. O, day. Kung nagduda ka, ipadiin iyang bata. Unsa? Mura na bagay nga mapamatud-an mo kung imo ginang bata o dili. Bay, Lumayosad nga masiguro ni mo. Una mo makasal, bay. Saan na lang kung di gid na imong bra. bay. Jo, nagkunauna lang ko ba? Mag 5 years old ng atong anak pero wa pa kita makapakasal. Oh, Na makiplanong pakasalan ko. siyempre, na. Pero, dili pa karon. Kay piki patas kwarta. Pero ay kabala ka. Kay gitigumar ko na. Salamat, Jo. According sa results, you are not the father. I'm sorry. Unsa, Dok? Oh, tanawa na. Unsa man ni? Akong ipa-DNA test ng bata. Ug dili akong mayaman. Ganun gibuhat man ni mo dako. Jo, let me explain. Explain! Susa kong napakang nahibaw o gibuang nagulay ko nimo.
Kay baw ka kung nanong nagpa-DNA ko! Tungod tinagdako ang bata. Nakabantay kong gawa yun may similarities, bisan kamay man lang! Kinsay aman sa bata. Wa ko mahibaw. Usay wa ka may baw! Katong tayo mga nagsige kong duda ni mo. Sige kong laag ato na ma-divert na ko kung una-una. Naupog ko sa imna na mo nga bar. And the next thing I know, naanak ko sa hotel. Hawa ko may ko gidrag ba ko. Basta kay ba na natuyo ko na inumtuman. So kay di man kasigurado kung kinsa mo'y amahan. Mo nang imong gipaan ko nako ang bata. Mo ba? Jo, sorry. Sorry. Kung palayasan ko, di mo karoon makasabot na ko. Sakit kayo mo gibuhat ako. Di ba ako? Kung gusto ka malayas dahil ko, inibuhaton ako. Ayaw. Ako mo'y magawas. Anhila mo. Pero, Atagi lang mo na kong oras nga magunaw na. Di sa ko gusto ka palayason mo din eh. Kaya tingaling mo unsa mo. Naibawsad ko nga wa kay laing kapainan karong orasan. Jojo. Kagod. So, gusto gina mong pagduda, bay. Sakit kay bay. May kabutangan sa sakit. Ano karon? Sa may plano mo. Ambot. Wa may bawsan. Mahal gaya po na ako siya. Umansa kong may bawal. Bay. Pakaslan gihapon nimo si Macy? Bisag nahibaw kang dili ikaw mo'y amahan sa iyang anak? Oo, ma. Nak, Mahal ako siya, ma. Ugandap kong dawato na yan sa'yo. Usa pa, napamahal naman sa dako ang bata. Di na ko ma-imagine akong kinabuhi kung wala sila. Magpakasal ta sa labing madaling panahon. unsa? Pero, Mahal ti ka, ug ang bata. Di na ko kaya nga mawa mo sa kong kinabuhi. Basta isa lang ako. Nasugod ka ron. Wa na kay lain pang itago na ako. Kung naapaman gani kay laing sikrito, isulti na ang tanan ako. Sa di pa ta magkasala. ayaw ka pala ka. Mauna tong sikreto nga akong gitago ni mo. Isaan ako. Wala ko laing pangitago ni mo. Mahal kayo, ti ka, Jojo. Musali ko ng mumisi sa laing kayo. Mahal sa kay ka. Unta, di na nimo gubon ang laing chance nga kung gihatag nimo. I can't remember when you went through everything there is. Mahal na ko siya ug ang bata. Ug mo na importante para nako. Nagkasama siya, pero nakita na ko sa iyang panagway nga grabe ang iyang pagmahay. Human sa duha ka buwan, gikan sa paghibaw nako sa kamaturan, nagpakasalay mi. Karon, mablos na siya sa amo naging anak. Dili lang ko kutob. Daghang salamat, R.M.N. Mao kita mga higalang kaagi ni Jojo nga taga Minglan nila Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagalahan through the years. Mana so sa ka MN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi ka doon? Mao kining sa kalalaki kang taga Minglan Ilya Cebu. Ang atong matatampo nagdasagan nga Ruben. Ha? Malarga kas gawas ma? Onak, Itamay mo pantay na ko. si Papa Jaco ni mo. Di man nakaw siya tinuod nga papa. Ruben, anak, ayaw pagsulti, ana, ha? Bisan og dili nimo siya tinuod nga papa, pero mahal og pinangga kaniya. Nga mura naging kag tinuod niyang anak. Ayan ang larga ma. Aninang ka? Anak, inigdako nimo. Makasabot ra ka kung anong gibuhat ni mama.
ang biyain ko. Ani lang ka. Nak, sorry ka ayo, ha? Pero kinahanglan nga buhaton gid ni mama, nak. Dong, ikaw na lang bahala ni Ruben, ha? Ako na'y bahala niyo, day. Ay, kabala ka. Anin ako. Ma! Mama! Uy, Ruben. Uy! Bawala, hapsan di karon. Uy! Duka pa man ko, papati ko. Usa man pabubog kag tubig init, aron mo bangon na ka. Labing akong masina. Oh, unsa? Kaya eh. Anong kung hindi pala pahin yung mga sila. Namutag ko kayo. Yang kamay ko po. Yang binakulunan ko niya. Ito ko niya magagas mama. Ikaw asang inuman niya bagasan. Okay, rami din ni day. Okay, salamat kay square tayo mo gipada, ha? Uy, sa payan, Dong. Ikaw na bahala ni Ruben, ha? Tuod na ba siya diha? Oo, na. Ruben. Dong, dol din dong. Ay, mag-istorya sa mama ni mo. Ma, Ay, patagkag sumbong sa mga inana. Kung di ka gusto may naikanta ka. Dong, nak, kumusta man ka? Dito hasit ang papaji ko sa. Apin ako pinangga kaniya. Musumbong di kas imong mama. di mo ko musumbong ni mama kay wala mo ko yung cellphone. Magkastorya rami sa mama sa cellphone ni Papa Diego. Si mama na lang nako. Ha? Namuha man tag cellphone ni mama nako. Sige! Ngano na nawag man ka na ako gamit ang cellphone sa lain, Ruben? Ngano wa naman lang ka musulti sa imong tuyo na po kung manawag pong papajay ko ni mo. Ma, mandito man si Papa Diego. Di ko niya pinangga. Bunalan ko niya pirmi. Unsa? Ma, uli na lang. Tari na lang ka din di. Tawagan ako si Papa Diego ni mo. Huwag ikaw pauli na sa bahay, ha? Ayaw! Bawal mo pangita! Sumbong ka sa mga miskin mo imo! Ano ka sa sunod? Dili kay kiniri may tabo ni mo! Sobra ba? Ha? Mulayas ka? Asa man ka? Sa kasa. Basta layo lang ko sa kong mama. Unyak mangita si mama ni mo. Paman sa ito'y pakin ako. Kaya kung tinood na mahal ko niya. Di uli na ako ko niya. Pero wag man. Rubin, Bahala na ni. Mamasin kong susudog trabaho. Pasing pa day. Naimaluin ako. Uy, kabata pa ni mo dong. Magamao ka kang trabaho. Nay, sige na. Luwi ka na ako. Puno naman ko rin sa kong karinderya dong ay. Sumit ka mo mo. Kabaw ka maluto na Kabaw sa kong laba. Mugas o plato. O ba? Ay, ano lang. Anto lang kasabay na ko, be. O sulti ko sa itabo ni mo kung naunsa ka. O asa ang iyong magikanan. Eh, ako rin si Mario, ikaw. Robin ko, Nay Mario. Ilan sa katuig ang nilabay. Bisag di sa'yo na akong nagyan pero pinanggagabang ko sa Ginoo kay niya. Wa ko niya pasagdi. Og nakayan na ko ang tanang pagsuhay nga niabot sa kong kinabuhi. Bisag ako na usa. Nay! No? Kuan ba? Kinahanglan na kang pawad ni sabay o pangitan ng laing trabaho dong? Sa una, ari naman ang puyo nga akong anak ko, huban siyang pamilya. O di siya gusto nga doon ay laing tao nga masagol din sa mong primay. Nga, di na mo ikunsa. Nakasabot ko, Nay. Og daghang salamat niya sa imong pagdawat nako dinis pila ka tuig.
Dako ay kagtabang nako. Di ka makalimtan eh. Pag-amping ha kung nasa ka man pa do. O akong iampo nga magkakita ka dayon og laing trabaho. Salamat tay. Ay, timing kayo kay nangita di ko mabantay din sa akong tindahan. Tinood ka, te? O lagi. Unsa man interesado ka? Sige, te. Pero nakoy concern, te. Unsa man na? Pwede ba ako makastay in din sa imong tindahan? Aha. Wa mo gud ko'y kapuyan. Ayaw ka bala ka. Na ako'y gamay kwarto din para sa trabahante in case kung kanahan mo stay in. Tinood ka, te? O lagi. Salamat, te. Robin, spaghetti gilutoan ti ka. Salamat, te, Celia. Way kaso. Tuod. Asa man na imong kagikan? Unya, o na kayo ginikanan? Naman, te. Mahimo ba sultihan ko nimo? Mao ni nahitabo na ko, te, Celia. Ay, kaguol ba gud is imong kaagi, uy. Lahi-lahi gid ang kaagi ang tao, no? Kaya ako sad bitaw. 5 years ago, nabiyuda man ko. Unya, wa gid mi klasyahi bisag usa lang ka anak. Kanugon, tino? Tingali ko na kay anak, te. Swerte gid kayo kay sa tanaw. Matiman mo gid ka. Di para sa kong mama nga, gibiyaan ako. Pero nakasiguro kung mahal kang mama nimo. Hindi na tinawad, te. Kaya kung mahal gid ko niya, kung naguna-una gid siya nako, dapat anda, ipapangita ako niya. Sa adlaw nga nilayas ko sa amo. O di ba ka, niuli siya kung concern gid siya nako. Robin. Robin. Mana, Celia. Kung natagan ako ni mo chance, akong ipamatawa ni mo. Nakaya ti kang mahalon na. Bisan pa man sa gintang sa tong pangidaron. Pero Robin, magkuwang ra kaayo ko nimo. Di man tingali basihan ang pangidaron kung nakasing-kasing ni mahigugma. Ngano? Wabli kay gugma na ko, bisag gamay. Robin. Kung mahal po ko ni mo, ayaw po nga mong kagalingon. Robin. Mahal sa ko ni mo, di ba? Kumao. Kita na. Sige. Pero, dili lang tingali na to isibya nga kita na. O ganun di man. Ikaw ko ni mo? Dili sa ingon, ana. Dili ko gustong mauwawan ka. Tungod lang nako. Celia, mahal ka. Ug bisan ka sa di mahimong ikaw ka. Robin. Parang biro lamang. Handumana sa kaawi. RMN Drama presents Handumanan sa kaawi. Ano ba daw sayang kaagi karon? Marketing sa kalalaki nga taga Moalboal, Cebu. Ang tumagtatampo, nagdasingan nga Ralph. Unsa to? Nakapamabdos ka? Oo, ma. O ginsa mong babae, ha? Si AZ, ma. Easy. Katungan ako mangingisda. Ma. Bugo ka, Ralph. Bugo ka, bisag unsaon. Aw, kung di mo madawat sa AZ, ma. Layas na ko rin eh. Unsa? Sorry, ma, pero mahal na ko siya. Ingon man ang umaabot ng mga anak. Wa ba ka magmahay nga ako ang imong gipili? Kamo nga akong kalipay, AZ. Abi mo, karon pa ko makafeel og ingon aning klases kalipay. Sukad lang nga miabot ka sa akong ginabuhi. Ralph. O mas nisamot pag ang gapati kong kalipay pagkaibahon ako nga may umaabot na tanganak. Di tagin mo ibaylo siya. Bisan unsang putang. Bisan kinsa pang mubuwag na to.
bisan pag ang ako mga ginikanan. Ralph, salamat. Salamat kay gibarugan gid ko nimo. Ingon man ang maabot na tong anak. Nalipay sa kayo kung iabot ka sa akong kinabuhi. Kay, sukad lang nga namatay si Papa. Murag yung nawad anong paglaom sa pagpakabuhi. Pero sa dihang niabot ka, gihatagan ko ni mo laing rason aron magpakabuhi. Og mas nisabot pa gini sa dihang, naibaw ko nga mabtos ko sa atong anak. Mahal kita mo, easy. Muniti man eh. Oh, kinsa man ron? Ma? Ni ako aron mangayog pa sa ilunak. Husto si Papa nimo. Sukad sa gamay pa kabata, wa kila igibuhat kung dili ang sundon ko. Panahon na tingali, ngayon mong kalipay na sa dang akong huna-hunaon. Tinawad ka, ma? O nak, maong paulit na sa ato, o nadaa si Izzy. Dito, mas maatiman ang iyang panginahanglan, ilabi na karon nga mabdo siya. Salamat, ma. Ako na yung inon si Izzy. So, kumusta man mo, mama? Okay naman. Nalipay ko nga nadawat agit ko niya. Ingon masig ko, Izzy. Like, ragida yung feeling kung malinaw na ang usa ka relasyon o may kontra. Maog yun. Sure ka nga, okay na gin mo, mama? Okay na lagi. Ayaw ka bala ka na mo. Ay, okay na di sa mama ni mo ni AJ. Wanam sige siya mahimo ba eh. Kung buot na unaon. Kay may umabot ang mga anak. Mausad. Mahal kayo na ko ang akong pamilya ba eh. O kutob sa kumahimo. Protektahan gina ko sila. Bisan pa man sa kumagil ka na. In love ka ni AJ, no? Inoon, di ba sa lisod higog maon ang parehas ni AJ kon? Kay kawas nga gwapa, buutan gid siya. Ikabilin og bahay. Sakto ka ba eh. Ralph, nagsakit naman ang akong tiyan. Mga anak naman tingali ko. Kung mo na, tara, dadulog ka sa ospital, Izzy. Unsa? Gusto ka nga maglain ta? Unta, Ralph. Pero nga naman. Okay man ta rin eh, di ba? Okay naman, pero lahi naman yun kung maglain tagod. Okay, sige. Mag-iistorya ko yung mama bahay na. Nga no, God. Nga nung maglain man yun mo nga kadakuan nga itong bahay din, he? Kuan mo, God, ma. Dili ko musugot. Kasabay nagsul-sul ni mo si Izzy. Ma. Kung gusto siyang mapahawa, dili siya lang. Pero ikaw gang akong apo, magpabilin din, he? Ma. Di man masugot si mama, babe. Mao ba? Ang sablay problema nga gusto mo kang mubaling. Wala. Sige na, katog na. Kay sa'yo pa ka mo trabaho, ma. Easy. Di ka mo ba na mo? Di lang, bay. Sa'yo ko guliron kayo na plano kong ilaag na ko sa Easy og nga mo, anak. Sige bay. Sunod na lang. Hindi anak ko sa bahay. Si mama man ron. So, may nahita po. Wa na din si Izzy ug ang akong apo. Utsa ba? Akong gitanaw ilang mga gamit sa inyong kwarto, pero hawan na. Kinuo ko. Easy! Easy! Ano? Easy mo gipalita? Oo, nay. Nauli ba siya din, eh? Ay, oo, naulit yung ganiha, pero kaniyo na kayo. Murag na nagikuha. Unsa, nay? Nagkugos man to sa iyong anak, kaya nagdaog na kong bag. Sa kong tanaw mo di na itong balik pa din eh. Utsa, kinuo ko. Huwag ko may pawag-asa siya ron. Ila nagkaadlaw sa kalit lang ko niyang gilayasan. Huwag masayod sa inundan. Easy. Kung sabay ka, dili ka mo trabaho. Dili ba? Unsa man, unong mo ni mo imong kinabuhi para lang nila? Lang, ma? Lang para nimo ang imong apo? Ayaw sabay mahimot akong tiligid kadahan sa isi din, eh. Mahal na ko siya, ma.
Ingon man ang among anak. Kumahibaw lang ko nga ikaw may hinungdan nga nung nibiya siya. Biya ang tagod ka din, ma. Ako ang imong pasanginlan. Wa ko'y laing makita ang rason, ma. Sa iyang kalit na pagbiya, kundi ikaw ra. Ralph! Pila na kabuhan sukad nga, nibiya si Isay na ko. Kuyog ka nga mga anak. Ugamtod ka ron. Huwag idea kung nasa sila. Ah. Sakit kayo. Sakit kini para na ako. Unta okay ra sila. Pero katuig na nakalabay. Ug tingali, dako na nga mong anak karon. Pero hangtod karon, lules paghihapon ko kung asa sila. Pero nilaom ko nga someday makita ra gyapon ako sila pagbalik. Di nila kutob. Daghang salamat, RMN. Mao ka mga hikalang kaagi ni Ralph nga taga Moalboal, Cebu. Uban din sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagalan. This is not goodbye. This is not